Hallelujah. Salamat sa Dios nining kagabion mga kaigsunan. Diretso na ta kay murag ang oras na to. Palihog ko sa Numbers 6 verse 25. Nagaingon ang pulong sa Ginoo before ko muhatag mga kaigsunan sa title sa ako hang i-share karon. Nagaingon diha, May the Lord smile on you. Sa New Living na siya nga Bible. Unya sa Bisaya, kahimutan kamo sa Ginoo, hatagan kamo kalinaw sa Psalms 119 verse 135. Make your face, nagaingon diha, smile on me, your servant, teach me the right way to live. Or sa Bisaya pa, panalingini ako sa imong presensya ug tudloy ako sa imong mga balaod. Mga kaigsunan, mao na ang teksto karon sa tuhang pulong nga gipaabot sa Dios nining kagabion. O ang title di ay sa kuhang i-share mga kaigsunan is ang makapahimuot sa Dios. Hallelujah. Before ko magsugod, ato sa iduko atong ulo mga kaigsunan, mga itagtabang sa Ginoo. Pagkagamhanan, balaan nga Dios nga mohang gialagaran ug among gisimba. Sa makaw sa Lord, among gituboy kini among panimbahod karon. Salamat sa pulong o Dios nga nagdasig ka namo, Lord God. Hatagi kami, Lord, og kalamdagan Ginoo sa among paglakaw ni ining kalibutan na, Lord God, nga puno na gyud Ginoo sa mga butang nga dili na gyud maayo, Lord God. Tabangi kami nga ang matag buhaton namo is makahatag og pleasure o kahimuot kanimo Ginoo sama karon sa pulong nga imong ipadayag kanamo. Panalangini kini, Lord. All the glory belongs to you, Lord, in the mighty name of Jesus. Amen. Actually mga kaigsunan na namugna ni siya nga title kay pagkahuman sa kids camp sa mga kabataan, natingala ko ni Ezekiel na amang yudiri siyang amahan. Natingala ko ni Ezekiel after 2 days mga kaigsunan. Nag-uol ko ni Ezekiel kay kanabitong kasagaran ko na siyang mumata sa kabuntagon. Jolly kay na siya nga bata. Good morning ma. I love you ma. Mao gina siya. Kanya kato nga time pagkahuman sa camping nila mga kaigsunan, natingala ko ni Ezekiel nga naghigda ra siya. Daw wala gid siya mga kaigsunan nga lahi gid ang ihang paminaw. Diningon ko na unsa may imuhang gibati na bakay gipamati sa imuhang lawas, sakit ba imuhang ulo, unsa may problema nimo. Ana gid mga kaigsunan ni ana siya ma kanang nagdamgo ko, siya, unsa man, naminaw ra ko, si Manami, siya ma, nakigsulti si Jesus sa iya, ha? Mura ko, ha? Niko, ha? Kunak, wala ka mag-joke, wala ka mag-joke, wala ka mamaka, kaya ang batang baka ko, imperno ra ba yun ay adtuan, ha? Siya ma, di ingon po ng maguwang, be, kung tinuod na kay-istorya si Jesus, unsay naong ni Jesus, gikuan gid sa maguwang kay, ang iyahan yung kuan mga kaigsunan ko, nganong manak niyong ko, unsay naong ni Jesus, ka-excited ba? Kay tano, unsay naong ni Jesus, unsay kuan ni Jesus ni ana yun siya ma, tingog ra ang iyahang nadungog. Ana siya, kunak unsa may gisulti ni Jesus, ingon siya ma, niingon si Jesus, nga dili ta muundang sa pagtuo niya, dili ta muundang sa pagpangalagad niya, dili ta muundang sa pagsimba niya. Di mo ra ko, Lord, kanang gikan ba gyud ni mo, Lord, kada mo ra jud kanang sa akong nakuan, Lord, mura maglahi gyud. Diningon ko na bad bay ginang bata mamakak. Gipangutana gyud namo tanan. Mo insist gyud siya nga ma, nakakita ra siya glamdag niya. Ang tingog ra gyud sa Ginoo ang ihang nadungog og niana siya ma, niana si Jesus na gipakita daw nga bakos, niana ambot lang gyud mga kaigsunan kung ambot ang Ginoo ra gyud nasayod kay bata pa gina si Ezekiel, niana siya ma, niingon si Jesus nga hapit na siya mubalik. Mao gyud ang word, hapit na mubalik si Jesus ma. Mo na giingon ni Jesus na siya gipakita nga bakos nako ma. Niana siya mga kupona kanang hugutay na kuno karon sa pagtuo nato sa Ginoo kay hapit na gyud siya mubalik. So ningon ko nga Lord kanang ikaw na gyud Ginoo ang
paigo, Lord God, sa unsa man ang nakita ni Ezekiel, Lord God, nga pananahon ba or damgo ba or ang akong kuan nato is bunga lang sa iyang kakapoy sa camping or unsa man, but mao gyud to ang gipadayag sa Ginoo sa iyaha mga kaigsunan. So namalandong ko sa Ginoo, Lord, unsa may akong ikuan, Lord, kana i-title, Lord, kay gikuhaan ako og base sa testimony ni Ezekiel ko. You are coming, Jesus is coming. We are living in the war zone, Ginoo, kay naa naman gitaron sa pakinggubatan mga kaigsunan. Or nagsigid ko pamalandong sa Ginoo, Lord, unsa magi ako i-title ni ini, Ginoo. So nini kagabion mga kaigsunan, sa dihang nagtuon ko sa word ni God, pagatun-an nato kay nasayad man mo no, nakadungog naman mo sa life ni Noah, di ba? Si Noah, nagpuyo siya sa panahon nga mangilad na gyud ang kalibutan. Nagpuyo si Noah nga kurap na gyud to nga panahon ang kalibutan mga kaigsunan. So nini kagabion pagatun-an nato ang life ni Noah, unsay mga butang nga nahimo niya nga taliwala sa pagkadautan sa mga tao sa kalibutan ni adtong panahon na nganong si Noah naghatag man o pleasure or kahimuot sa Dios. Unsa day sikreto ni Noah nga atong makuhaan ba og lessons nga taliwala sa kurap ni ini nga kalibutan, makita sa mata sa Dios nga ang iyang mga anak naghatag kanabitong pleasure pagpahimuot diha kaniya. So ako na yung nakunan ko, Lord, ingani na lang gid, Lord, akong i-title, Ginoo. Tabangi mi, Lord, nga taliwala, Ginoo, kay ni ana man si Ezekiel nga niingon kuno si Jesus nga hope na may bakos nga gipakita. Hope tanay kuno sa pagtuo. Para sa ako amoto ako hang nakuanan ba nga kuptanay na gyud ta karon sa pagtuo, dili na gyud ron panahon mga kaigsunan nga magpakumpiyansa ta. So mao po nay pagsabot na ako mga kaigsunan, ningon ko ni God, Lord, tabangi na lang mi, Lord, nga niini nga kurap nga kalibutan, niini nga dautan nga kalibutan, Ginoo, kami maghatag makita gihapon nimo, Lord, sa among mga kinabuhi nga nakapahimaya o nakahatag mi og kalipay diha kanimo. So sa ko nagingon, walay nalilong niini nga generation, ang mga katawhan daw wala nagikahadlok sa Ginoo mga kaigsunan. Dili man siguro nato mabati diri sa Pilipinas, but sa tibuok kalibutan mutan-aw lang mo sa mga ma-fake news man na or maunsa man na, grabe na gyud mga kaigsuunan ang nahitabo karon sa kalibutan. We are living like Noah's days. Naana sa New Testament, di ba? Example na. Sumo na mga kaigsunan, ang mga katawhan daw nagpatuyang na, wala na gid sila. Di ba? Katong panahon ni Noah, mga kaigsunan, ilakbit-lakbit lang nako ang panahon ni Noah nga, grabe na gyud. Pero naagi usa ka tawo nga naghatag gyud og kahimayaan sa Ginoo. No? Dili naman siguro mo balik ang dakong luno, pero naay dako nga labaw pa nga kalisang unya ang mahitabo sa labot mga kaigsunan. So nining kagabion mahimutang magmaigmaton, kanabitong mahimutang magbinantayon, magmainabtikon sa atohang pagpangalagad ug pagtuo, pagsalig diha sa Ginoo mga kaigsunan. Og kinahanglan gayud nga maningkamot kita sa paghatag kaniya og pasidungog taliwala ni ining dautan nga kalibutan mga kaigsunan. Kay matud pa sa Efeso 5:10, paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Mao ni ang pulong nga gidasig ni God niining kagabion mga kaigsunan nga sa ako nang giingon nga kanibitang sama sa kaniadto sa kinabuhi ni Noah nga bisan gipalibutan siya mga kaigsunan, naningkamot siya, wala siya mo-adapt o wala siya musakay sa buhat sa mga dautan ni ato nga panahon, kundili naningkamot siya sa iyang pagkinabuhi nga kahimutan siya sa Ginoo. Amen? Sumaupod ni mga kaigsunan niining kagabion og dili na ko maglangay kay murag ang oras musulod ta sa 5 ka punto mga kaigsuunan
nga dapat natong buhaton sa atong mga kinabuhi karon nga taliwala sa dautan nga surroundings sa tibuok kalibutan nga nagapanghitabo, makit-an gihapon unta ta sa Ginoo nga naghatag naningkamot nga makapahimaya sa atong buhi nga Dios. Ang number one mga kaigsunan, ikahimuot sa Dios kung ato siyang higugmaon labaw sa tanan. Amen? Mura mamog nagluya. Amen? Di mo magluya-luya kay daghan ba kay ta naday mga angel diya sa luyo mga kaigsunan. So ikahimuot sa Dios kung ato siya higugmaon labaw sa tanan if we love Him supremely. Mao na sa kanang kuan mga kaigsunan. Sinuwa naghigugma sa Dios labaw sa tanang butang. No gani nagsulti gani ang Biblia sa Genesis. Ang story ni Noah mabasa na niyo sa Genesis chapter 6 padung sa chapter 10. Sa Genesis 6 nagaingon diha, Noah consistently followed God's will and enjoyed a close relationship with God. Maupod ni mga kaigsunan nga ang gipangita sa Dios sa iyahang mga katawhan or sa atong mga kinabuhi karon kay kanabitong makita niya nga ikaw, ako, kitang tanan mapadayunon, masinugtanon, walay paglunga sa pagpangita sa presensya sa Dios, sa paghigugma sa Dios o pagbaton gayud sa hingpit nga relasyon kaniya. Amen. Matud pa sa Hosea 6 chapter 6 mga kaigsunan, ang akong gipangayo kaninyo mao ang gugmang walay paglubad, dili ang inyong mga halad. Ang akong gipaabot mao ang inyong pagkahibalo. Tanawa ho, ang akong gipaabot mao ang akong gipaabot mao ang inyong pagkahibalo kanako nga inyong Dios, dili ang inyong paghalad og mga halad nga sunugonon. God longs for each and every one of us nga masayod ta kaniya, mag-spend time ta kaniya, musik gyud ta labaw sa tanan mga kaigsunan ni ini nga panahon. God deeply loves us and desire to love Him mga kaigsunan. Mabitaw na ang greatest objectives gyud sa usa ka Kristohanon mga kaigsunan ug mao ni ang giingon ni Jesus Christ sa Mateo 22:37 and 38. Mao ni ang greatest commandment, no, memory verse sa mga kabataan sa taas. Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing sa tibuok nimong kalag o sa tibuok nimong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo mga kaigsunan. Amen. So love God supremely. Labaw siya gayud mga kaigsunan. Ikaduha mga kaigsunan, ikahimuot sa Dios kung sa dihang musalig taniya. If we trust Him completely mga kaigsunan. Napabagyo tayo pagsalig sa Dios ni ini nga panahon mga kaigsunan? Completely bagyod? Completely means walay complete. Daw walay pakang mga kaigsunan. Mo ni ang ikaduhang rason nganong sinuwa nakahatag og pagpahimuot sa Dios kiniiyahang pagtrust, pagsalig sa Dios mga kaigsunan. Matud pa sa Hebreo 11 verse 7, tungod sa pagtuo na mati sinuwi sa mga pasidaan sa Dios, may tungod sa mga butang nga umalabot nga wala niya makita, nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siya arka nga maoy nakaluwas kaniya og sa iyahang pamilya. So nagmasinugtanon siya sa Dios. Imagine lang nato mga kaigsunan ha, usa ka adlaw nakiistorya si God ni Noah, unya misulti si God kang Noah nga nasagmuyo jud ko sa mga tao sa kalibutan kay grabe na gyud wala na gyud nangita sa iyahang presensya. Unya siguro niingon si God nga, Noah, padalhan ako dakong lunop ang kalibutan. Unya gusto ko maghimo kag dakog arka nga makaluwas kanimo og sa imuhang pamilya. Unsa ka ang first nga bation mga kaigsuunan? Kung si Noah, dili pa masinugtanon, wala pa'y pagsalig sa Dios. Siguro, si Noah, muatras, uy. No? Unya,
Muatras siya kay atog yun nga panahon, walay ulan nga makapalutaw sa dakong arka. At least kung ablihan sa Dios ang tanang tinubdan sa tubig ni ato nga panahon mga kaigsuunan. Nga ikaduha, nagpuyo si Noah pinakalayo, pila ka 100 miles gikan sa dagat mga kaigsuunan, gikan sa tubig. No? Bisan pag maghimo siya arka, pero unsaon man niya pagpalutaw sa arka mga kaigsuunan. Ikatulo, dili lalim ang paggahin. O kana bitong panahon, katong gisugo siya nga maglahi ka by pair sa mga hayop o sa mga langgam, apan wala gyud mureklamo si Noah mga kaigsuunan. Wala gyud, apan wala gayoy pagreklamo nga nasulti si Noah, ni pagbagulbol, ni pagbalibad ang iyahang gibuhat, misalig siya sa Dios, mituman siya sa Dios completely, kinatibukan nga pagsalig mga kaigsuunan. Mabuto ni ang word ni God, kay ang pagsalig sa Dios sa kinatibukan mao ang pagbaton og hingpit nga pagtuo sa Dios. Amen. Matud pa sa Psalms 147 verse 11, ang iyang kalipay anaa sa nagpasidungog. Hallelujah kaniya, diha kanila nga nagsalig sa iyang gugma nga walay paglupad. So ang trust, ang pagsalig mga kaigsunan nga kinatibukan mo unay gipangita sa Dios sa matag usa kanato. Hallelujah. Ikatulo mga kaigsunan, paspas ni mga kaigsunan kay maragang oras. Ang ikatulo, ikahimuot sa Dios kung kita mutuman sa kasing if we obey Him wholeheartedly. Tibuok nimong kasing mga kaigsunan. Si God naghatag ni Noah sa detailed gayud nga instruction o ang size sa barko, ang iyahang ang shape niya, ang materials nga gamiton no sa pagbuhat bisan sa mga hayop nga mo on board sa arka mga kaigsuunan. Pero nagaingon ang Genesis 6 verse 22, gituman ni Noe kining tanan sumala sa gisugo sa Dios mga kaigsuunan. Kinasing-kasing wholeheartedly, wala gyud makitai si Noah. Noah obeyed God completely. He obeyed exactly. Ug maunay nakapahimuot sa Dios kay wholeheartedly man mituman si Noah. Kita kaha mga kaigsuunan. No? Sama kang Noah. Unsa kay unang bation nimo? Siguro mangutana ka, ay Lord, nganong ako pa man? Di ba? Naay nga na, labi nagtugahan tag ministry. Ay Lord, nganong ako pa man? Siya na lang. Oh. Di ba? Nganong ako pa man, siguro pod moingon ang uban, pwede ayaw lang sa Lord kay di pa ko ready. Oh, di ba? Mga excuses. Siguro pod moingon tag, pwede Lord, sunod na lang. Or Lord, ako sa ning i-pray. Naigo ko ani mga kaigsunan kay ngani po sa una kusog kay ko mo balibad. Lord, ako sa ning i-pray kung will ba gyud nimo mga kung will ba gyud ni Lord para nako. Usahay mga kaigsunan, dili ta wholeheartedly nga nangalagad sa Ginoo. Often we try to offer God partial obedience. Kakuan mo ng partial obedience? Kanibitong kusog kay ta nga mupili, we want to pick and choose the commands we obey. We make list of commands we like and obey. Lord, di ko anak kay di na ko kaya, Lord. Kusog kay ta mamili sa ministry. Kusog kay ta na ang kasagaran, we ignore the ones we think are unreasonable. Lord, di ko anak Ginoo kay murag di gyud nya difficult. Lord, di ginako kaya kay lisod kaayo, expensive. Lord, gastuha pud anang ministry ha, Lord. Oy, di ko anak, Lord. Oy, daghan kay tag mga balibad excuses mga kaigsunan. No? Example sa partial obedience mga kaigsunan ingani ha. Musimba ko sa inyong simbahan or musimba ko sa Ginoo
pero di ko muhatag sa akong ikapulo. Muna'y partial obedience, mga kaigsunan. Mubasa ko sa Biblia, pero di gyud ko mupasaylo sa tao or sa igsuon nako nga nakapasakit nako or dili ko makalimot sa akong igsuon sa pagtuo nga naghatag nako og sakit. Partial obedience is disobedience na ni God, mga kaigsunan. Dili ta pwede nga partial lang nga pagtuman diha sa Ginoo. Wholehearted obedience is done joyfully. Ang tinuod or ang kinasingkasing nga pagtuman sa kabubuton sa Dios is kinatibuk-an nga naa kay hingpit nga kalipay. No, joyfully with enthusiasm nga grabe nag-awas ba ang kalipay nga mutuman ka sa buluhaton nga gihatag sa Dios kanato, mga kaigsunan. Nakuha ninyo, mga kaigsunan, ang word ni God karon? No? Ang Bible nag-ingon, obey Him gladly. Naana sa Psalms 100 verse 2. Si King David, mao na ang iyang attitude, mga kaigsunan. Mabasa nanyo, kamo na lay basa sa balay, Psalms 119 verse 33. Si Santiago, nagsulti siya sa mga Kristohano sa James 2:24. Why obedience is pleasing to God? Because it proves you really love Him, mga kaigsunan. Matud pa sa John 14:15, nagaingon diha, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. So, kung gilab nato si God, mga kaigsunan, atong tumanon ang iyahang mga sugo, dili kay partial lang. Ang gusto sa Dios is wholeheartedly nga commitment, nga musunod, mga lagad ka sa Ginoo. Ikaupat, mga kaigsunan, ikahimuot sa Dios kung kita adunay masimbahon og madayigon og mapasalamaton nga kinaiya. Amen? Maugunay gipangita sa Dios, mga kaigsunan, nga bisan sa kangit-ngit na sa kalibutan, makita gihapon daw aninipot ka nga misidlak taliwala ni ana nga barangay, taliwala ni ana nga lugar nga diin ka nagpuyo nga giligpalibutan ka sa mga dili Kristohanon, mga kaigsunan. Ang kinabuhi ni Noah kay naghatag og kalipay sa Dios, kay nagpuyo siya nga adunay masimbahon og mapasalamaton nga kasing-kasing. Kita kaha, mga kaigsunan, kumusta man ang atohang mga kasing-kasing? No, ang gibuhat ni Noah, kung mabasa na ninyo from chapter 6 to 10, sa dihang nahuman na ang dakong lunop, kay gipakita gyud ang dako niya nga pagpasalamat sa Dios pinaagi sa paghalad. Mabasa na ninyo sa Genesis 8 verse 20 nga naghimo siya altar, naghalad siya limpyo nga mananap, mga kaigsunan, og ihang gisunog og ni alimyo na sa Dios, mga kaigsunan. Og tungod usab sa gibuhat ni Jesus Christ, mga kaigsunan, sa sakripisyo nga gibuhat ni Jesus para natong tanan ining kagabihon, dili na ta mubuhat pa og mga paghalad nga mananap. Instead, ang gipangita sa Dios, mga kaigsuunan, no, we are told to offer God the sacrifice of praise. Mabasa na ninyo sa Hebrew 13 verse 15, og the sacrifice of thanksgiving. Maunay gipangayo sa Dios sa Psalms 116 verse 17. We praise God. Mao gini pirmi nato ibutang sa tong kasing-kasing ug hunahuna, we praise God for who He is, and we thank God for what He has done. Hallelujah. Matud pa ni King David, daygon ko ang Dios pinaagi sa awit sa Psalm 69 verse 30 to 31. Daygon ko ang Dios pinaagi sa awit ug isangyaw ko ang iyang pagkagamhanan. Pinaagi sa pagpasalamat. Mas makapahimuot kini sa Ginoo kaysa halad nga baka o sa usa ka tibuok nga turing baka. So, daygon nato ang Dios pinaagi sa awit.
Isangyaw nato ang iyang pagkagamanan pinaagi sa pagpasa lamat mga kaigsunan. Mabito na ang gipangita sa Dios nga naatay thankful heart, naatay praising heart diha sa Ginoo. Kay ang pag-worship mga kaigsunan, tambayayong manggod ni ikaw ang Dios. We enjoy what God has done for us, and when we express that enjoyment to God, it brings Him joy. Mabasa na ninyo sa Psalm 68 verse 3 mga kaigsunan. Muna nga gusto sa Dios or makita sa Dios sa matag usa nato nga naa nining kagabion or sa nagalantaw nga taliwala sa kakurap niini nga kalibutan, still mapadayunon ta nga naghatag og pleasure kahimayaan sa Ginoo. Amen? Og ikalima mga kaigsunan og katapusan, paspasa kay ko pero ibalika lang na ninyo mga kaigsunan, ikahimuot sa Dios ang atong gamiton ang atong mga abilidad or mga talento alang sa iyang kahimayaan. Sa ako nang gingon how many times nga nag-testimony ko diri blessed kay ko niini nga church kay daghang mga young people nga nagpagamit sa Ginoo sa ilahang mga talento. Nag-start sila sa gagmay hangtod nga nakita nako naabtan pag yun nako silang Earl, sila ni Jabez, gagmay pa na sila sa dihang nisulod ko ani nga church. But nakita gyud nako nga gigamit gyud nila ang abilidad nga gihatag sa Dios, ang talento nga gihatag sa Dios alang sa iyahang kahimayaan. Pag Sunday nihilak gyud ko mga kaisunan kay nag-desire ko diha man na si Ezekiel, si Israel o si Lebron James. Silang tulo diha pag Sunday. Na nag-start na ang worship mga kaisunan. 10,000 reason man to no ang gikuan. Nakita nako ang tulo, although gikuan magyud ni pastor no, nakita nako silang tulo mga kaisunan diha nga ang pag-worship nila dili gid siya kanang bitong worship lang makita gyud ninyo sa tulo ka bata, although silang tulo diha gyud makita man gyud silang tulo. Grabe gid sila mga kaisunan, niingon jud ko nga Lord, salamat kay sa ilahang pagkabata makita na Ginoo ang masimbahon nga kasing-kasing. Grabe sila nakaisa, grabe sila nakasyagit nga nitulog gid akong luha kay nag-desire ba jud po kong Ezekiel nga sa umabot nga panahon gamiton gid si Ezekiel nga mahimo yung galamiton para sa kahimayaan sa Ginoo. So mao gyud akong gidesire mga kaisunan nga sa ato ang mga kabatanunan karon sa mga kabataan nga moabot gyud ang panahon nga unta panalipdan sila sa Ginoo. Dili lang gyud unta, panalipdan sila sa Ginoo gamiton kining mga bata nga nasa luyo kanang mga pino diha. 3 years, 4 years from now, sila na pud na mga kaigsunan nga mo paggamit sa ilang abilidad o talento alang sa kahimayaan sa Ginoo. Mo na mga kaigsunan nga sa atohang kinabuhi mahimo gyud tang kanabitang mahimo gyud tang gikalipay gyud sa Ginoo mga kaigsunan nga makakita sa iyahang mga anak. No, God intentionally gifted us differently for His enjoyment. Matag usa ka nato lahi-lahi og gasa. Ang tanan nga gasa naghatag na og kahimayaan ni God. Amen? Matud pa sa Psalms 33 verse 15, He has shaped each person in turn. Now He watches everything we do mga kaigsuunan. God is looking for people like Noah. Mga katauhan nga willing nga magpuyo or mupuyo alang og para sa kahimayaan ni God. Matud pa sa last nga verse sa Psalms 14 verse 2, gikan sa langit nagtanaw ang Ginoo sa katawhan aron pagsusi kun may tao ba nga maalamon og nagsimba kaniya. Mao na gipangita sa Dios sa matag usa ka nato. Mabitaw na nga ang padakong pangutana ning kagabion, naghatag bata or muhatag batag kahimayaan sa Dios, especially sa atohang mga kinabuhi karon. Hinumduman nato mga kaigsunan, ikahimuot sa Ginoo
God smile when we trust Him, when we worship Him, when we obey Him, mga kaigsunan, og atong ipagamit ang atuhang abilidad og ang atuhang talent alang sa Ginoo. Mubura to ni paspas sa mga kaigsunan, but I know si God mamuhat gud sa atuhang mga kasing-kasing. Last verse, Psalms 147 verse 11. Ang iyang kalipay anaa sa mga nagpasidungog kaniya. Diha kanila nga nagsalig sa iyang gugma nga way paglubad. To God be the glory. Hallelujah, mga kaigsunan. Amen. Full pa kayo ang pulong sa Ginoo karon kabgabion. Amen ba? O karon igsoon, kuhitay mong tapad inanakay praise report. Oh, ay nagtago-tago igsoon. Panahon na ron nga atong ipasundaya kung unsa ka mayo tong buhi nga Dios. Amen. Kinsay mo una igsoon? Amadaugon mo ingon og amen. Oh, si Brother Roy ato tagag masipang pakpak igsoon. Men, may gabi istanan mga igsoon. Kanang tawad mo gud nga tunay ka kulian sa akong oras mo nang ako kabalik og simba Wednesday. Diya karon kay nagdali og padagan. Lord, basig makaabot pa ko. So nakatrabaho na ko mga igsoon. Karon pa rin ako mapasalamatan. Pag March 17. So, mga igsoon, kung doon na gid pagtuo sa Ginoo, naglibog ko tong time kay wala nang gid ba? Bugas, wala. Doon ay gamay nga arinta, ako man gihatag ni mama para nila. Para ako, Lord, wala ko buhay bugas. Usahay na ko'y pretohong buwad. Wala mantika. Nabang tiloko na gid ba? Naglibog ko, Lord. Nihangi akong fayon ta. Sa nursing attendant, qualified man ko kay nurse. Kung ano ko ka ng caregiving, licensed caregiver man ko niya. Pwede po, mag-janitor na lang ko, Lord. Naglibog na ko. For temporary, nagmaxing ko, bisan dili, ta pwede. Kay di man ko professional. Pero ko, Lord, kaysa manghuwam ko. Dili pride, kung dili faith nga gitudlo sa spiritual nga parents na ko, nga walk by faith. Lord, magmaksim lang ko inahinay, pero akong the best company nga akong pangayaon ni mo, Lord. Kaya unahuna na ako, basin, silduan na ko 18, yung arte kayo ba, pero gigamit lagi na ako ang pagtuos, Ginoo nga, Lord, mauhatag ka, dili ang angan na pagkahatag. Karon may isuon, ang posisyon kay, kuya ko yung posisyon no, kay Process Solutions Engineer. Una, pasalamatan og dako kaayo nga pasalamat ang Dios. Amen. Amen. Matinud-anon gid ang Ginoo sa dihang mosalig ta niya. Amen. Ug ang mosunod igsoon, kuhitay mong tapad. Okay. So si Brother Kaloy aton tagang masipang pakpak igsoon. Ang gabi, Bigson. Dakoy kong pasalamat sa Ginoo kay kanang nakalimot bitaw ko nga kanang rehistro sa akong motor ba expire na nya sa kabuan na. Nya nainumdum lang ko sa kayo sa Ginoo ba nga kana bitong bisan sa imong mga lakaw, bisan ang imong mga pag-ampo kanang pamalandong lang ba nga walay aksyon kanang naargi ka sa tungod o sa trabaho ka. Nainumdum ko sa una nga grabe gito ang Ginoo nagapamuhat amat pagkakaroon nga sa una nagbiyahe mi dito sa Toledo, tigtuyok mi dito, wa ko dang lisensya. Nakaana ko, naabot ko dire, nakapagabiin ako nakaibaw nga akong lisensya naa dahil sa akong karsonis ko naka-Lord. Nya karon nga ang expiration sa akong usa ka buwan na. Ni May na nya April. Nya gikan pag April nakuha na ko akong plaka, katong nga dagko nga plaka ba. Wa pa gito sa na-upload. So posible nga kung unsay mga emergency nga daghan ko nagpasalamat ko sa Ginoo kay karon na rehistro akong motor nya nadungan siya sa katong plaka nga wala ra kayo wa po ko ka-absent nagpapiksir ako nya totally na si pero nagpasalamat ko sa Ginoo nga dili kanang unsay kanang makalimot ba pero ang pagkuan sa Ginoo nga mamahimotanon ta nga mubuhatag mga maayo ba
nga kwan og iya lamang nga tanan dungog ug himaya. Pasalamat ko sa Ginoo kay nibati kog dako nga kabalaka ba anxiousness pag atong damgo nagdamgo ta si Ezekiel nagdamgo ko last week og kanang prayer meeting nga set up kasagaran nga mga prayer warriors pero ang klaro kay nga naon kay si kay Emik si Dalgo si Hani og si Pastor Floro nya nato sila Pastor Marlo Labia daganto nya samtang nagpray mari ba magkanta man na siya katawa sa biya kan apil sa damgo kanang nga acoustic gani ako man ay mag-lead mo na tanong sa akong subconscious siguro nagkanta kanang I give you praise for you deserve it nya samtang nagkanta kay niabli ang pultahan kanang pultahan nya nid ako kay nga sunog nga nahitabo unya akong gingan sa Dalgo Carl tanawa kung asa dapit ang sunog kay di ba wala man tay perspective kung dool ba o layo kay gabi man ka ng hayag rin makita. Ya, si Hanik si Papa kay pasensya na sis, medyo ratulon man dyan siya. Iyan ko si Papa na ito sila sa gawas. So, ako ba sa ilang gibuhat. Ang kaming nahibilin, si Rinda, si Kuya Emik, kay nituwas og pray. Ya, ang ano po ito nga, kanang murag assign or si Kuan, si Kuya Emik dito sa nag-pray. Ya, mga prayer warriors ka, familiar man ta ni Brother Elmer mag-pray nga, kanang kwanjo kay ba kanang intense kanang hugot kay nga prayer ingana nga prayer mahitungod sa katong nahitabo nya nakamata ko pagkadlaw nako Lord unsa may pasabata to literal ba ka nga sunog kay kung literal kuyaw jud kayo pero nahinumduman ko sa pulong sa Ginoo sa Philippians 4:6 nga nganong mabalaka man ta nga pwede man ta makaampo ug nagdagan ang mga adlaw pag nag-enlove man to pag Saturday ug didto day ang katubangan sa akong prayer literal nga katubagan kaya ang sitwasyon nga nahitabo dili sunog nga literal nga sunog kundi kung kailan man ako kay kanang punctual ko sa time kung moingon og 8 kay nanadyo ko mga 7 or 6:30 mo una kung malate gani medyo sa puto na jud nganong na late unsay hinungdan ang giingon kay na miscommunication ba sa chat nga magsugod nya kasagaran mga pastors kay ilam jud siguro mauban ang gawas nga gi-record ni di man siguro ni tanan nga part langayan jud ang mga pastor ang uban nga mga pastor langayan ang mga pastor so nya naghunal ko kung alas 2 ang gichat kay kasi natian na mo sa kadaghan nga meeting diri dili jud na magug alas 9 alas 10 na magsugod so kung na alas 2 ang gichat alas 3 na magsugod nag-chat si Lester unsay oras ang practice sa praise and worship 12:30 pa ka akong inan nga 1:30 lang kay para di kay mo sayo mag-abot unya sa hinung day wala na hibawi nga rason pagkabuntag naaman di ay lain nga meeting sa ilang sa denomination sa Assemblies of God at sa lain nga lugar pagkahuman nilag meeting paniudto naghayoso sila nga 5 to ka group nga 5 ka book nga pastors didritso diri ug mao to ang katubagan sa akong gikabalakan ug mao ang kanang kaatbang ba sa reality sa dream nga kahadlokan ako nga dili literal nga sunog o dili ibate jud ka ng talagsaon kay nga kulba labo pa sa kanang mahibili ng lisensya og way rehistro nga motor nga kumpiyansa kay mi nagluto pa og lumpia para early dinner daw sa mga pastor nya nag-send naman og picture dili chata picture jud nga sirado pa ang church akong BP nga naa diri pero salamat sa Ginoo nga kanang na peace ba wala mi nag-away wala di ba kay nga na mo taas ang pressure magkatinubagan nga ano man nga karupat ang naglutog lumpia nganong nagluto pag inununan nga bangus kay mga pastor makaon ka nag-isda nga na ang sulod nga kaatbang sa damgo kay si kay may kailangan nag-una dere siya may na atubang na intense nga kulba abot kulbaan pa kasi nga serado pa nya nanay mga pastor na abot pag-abli nag-practice sila dali-dali na icon ug ang lain nga katugbang sa Hidalgo katakong gisugo sa kondamgo nga tanawa sa dapit ang sunog kay dako kay sa kanang natabang bisan wala siya diri karon kay naa sa Leyte siya kanang nagpalit sa snacks tigabli sa gate dako og tabang og sa damgo pa nako katong katugbang pod ni Hani kay ang katong tungod sa pagdali-dali namo ang electric kettle kay nahibilin na gipamaksim lang niya og nakaingon ko pagkahuman samtang ako pa yung gasanan sa word nagdagan sa kunahuna makakaon pa kami ani mayabo pa kang praise and worship maunsa kanitanan kay wala jud natay giplano pero kuan jud
na tungod lang kay ni sayo ko sa kauras guba jud tanan nga nasa tunganahon na ba. Og nakahinumdum ko sa gingon sa Proverbs nga many are the plans in a man's heart katong sa Proverbs 19:21. But ang kabubuton sa Ginoo mao joy matuman ug ang kabubuton sa Ginoo para nato inga iyang mga anak kay maayo jud og nahimong hanay ang tanan og medyo slide siguro nga medyo na-promote ko sa Enlam dili officer kun dili kanang hatagad ako kay nga responsibilidad nga sa mga kabatanunan sa Enlam kay ang kita God of Glory mo na mga batanon sa God of Glory magbadasigon ta kay kita ang mahimo nga model nga kita ang spearhead sa unity sa mga churches sa mga kabatanunan nga kung unsa ang nasuddan sa life group ato pong mapatakod sa uban nga mga churches nga naglisod in town o kanang to pa ni Pastor Marlo magamit og mga kuan na jud kayo naglisod sila og kanang form og ilang youth fellowship wala sila youth leader og ato nang nga blessed ta og ato nang i-share ang blessing sa ilaha nga maka-raise up pud sila youth ministry og matagkaron og unya na ay youth fellowship og makahatag og pagdasig og natay nasulti naman ako na si Brother Kaloy nga na ay umaabot nga kuan nato nga crusader nga bokalista og pasalamat ko sa tanan sa Ginoo iyang tanan og gimaya kay ang kabalaka niabot siya pero dili suma sa kong gikahadlukan kung dili manageable lang og tungod sa mga pag-ampo bisan sa damgo nga nag-ampo si Kaemik og sa actual na nasulbad jud ang tanan iyang tanan og gimaya. Amen. Hallelujah. Glory to God ang mga tanang pagpasalamat karon. Amen. So like never before gid igsoon ang God of Glory pagabuhaton sa Ginoo mao nga ang pagdasig magpadayon kita sa pagpangalagad niya. Amen. Aong hangyo ang praise and worship team arit nata sa tuang tithes sa tuang love offering ug akong gihangyo si